Daw sa makainday. Kano na nagkatagarangison ka man? Tay? Kahit si nanay, tay? Aray mong nanay sa atong atubanan. Nanay ko ba na? Nanay ni mo na. Nanay ko, ha? Padulang imong nanay. Nanay. Padulang imong nanay. Paistorya. Nanay. Si Aya ko, nay. Dool sa microphone. Ano problema mo, Aya? Nay. Kana, medyo klaro. Dool pas microphone. Kana. Kagina ka pagalita, nay. Oo, kagina pa ko. Ano problema mo? Nay, naglain kinambot ka sa nay ba? Ha? Nga naglain? Ang kaktus ko, nay, nadula. Kaktus nga ano? Kaktus, nay. Katong tanong ba lang nga may tunok-tunok, pero bilog siya. Ay, sus Mariusip. Imon to, ha? Hindi na lang, nay, Iya na lang to sang silingan. Tama diyan. Nga ano mo ang cactus niya. Ay, tiway kita bugas ka gay na. Hindi gusto sa aton kapitbahay. Dilay ko gitnay mo. Unsa ko no? Gipartner ni mo. Dilay ko gitnay mo. Madawat mo ko si kwayon mo, nay. Pero ang cactus ko, nay, nga gipartner mo yan, nay. Nga wala ka na nanggit sa akin. Ay, mananghid pa ko. Kabalo ka, nay. May sentimental value to yan sa akin, nay. Nga sino naghatag sa to? Kay katong kung ano kadako sang cactus nga tunay. Amo man daw to kadako ang pagpalangga niya kanakon. Kita man nay regalo niya to kay anniversary naman. Kanay. Ay, abaw. Ano gihimo mo? Gibarter mo sa isang... Ato gani sa kapitbahay. Kay way gani kita bugas. Nay, tani nagbilin ka man lang, nay. Bisan ugat man lang. Kay ang gusto niya, abi, dala ugat. Hindi na yan. Tani Unsa na nagbilin ka ugat? man lang, nay. Kung ano daw Mayor na kadako. ugat. Kay kung ano daw kadako sang ugat. Ipaklaro na kung Ikaw saan ang pala, ugat na. nay. Nay, hindi ko kita manaot, nay. Sakit sa ako, nay. Nangigibarter Ay, ni mo nga gihatag to sa iyang boyfriend. Oo, nay. Di way Remembrance to nila. manabi. Wala manabi Kita ako mo kay nag-one-year na Balo. ako, nay mo. Hindi ko tani, nay. Puro pamangkot ka man bala, nay. Puro panilag ka man, kag puro pamati. Para hindi pala mabot ng sermon lahat. Si abi ko ya nga. Abi to iya. Kung ano-ano lang to ya nga may tunok-tunok to. Mo na gani, nay. Naindihan ko sa imo, nay. Kay ginakuti mo yan, way. Ginapakuti sa akon. Si tatay malang kutihan na. Nagamay na pong Laya civilian. na yan ang kaktos ng tatay mo. Wala tinod-anay. Wala tinod-anay. Sorry. I will interrupt. This is not a cactus. Oh, hindi lini cactus, no? Kuade. Ato nak naurot na dito kay ang Dragon bugas fruit. ng kaon mo nak. Amo na to ang cambio sang kaktos nga ginatag sa Nilalayo mo imo. ganyan yung istorya na yung pamangkot mo lang yung tatay sa imo na ano to. Ano ganito, tay? Ah, dili ni cactus. Dragon fruit eh. Tanawa ang itsura mo ng dragon. Tanawa na iliog. Usay ano nga dragon man. Dragon eh. Tanawa. Nakita Laya. ni mo. Naikuan. Laya na nga dragon. Dragon. Pero Pasensya. basta. Pasensya ka na iya kay Hindi man guro na, nay. Dragon siguro. Pwede man na guro na butiki. Butiki, ginadya na kay gamay. hindi man na matawag nga dragon. Nay, Kay nay, nay. Ang dragon duwa ang mata. Nay, nay. Oh, Nay, ano nakatulon ko sang bato. Excalibur. Tapos na yung bato, may pangalan nga, tinaga nga. Excalibur. Wala na mataarong bulong gaso. Pasensya ka na iya kay gintigaan mo na kagina ang